Last bottle din! Tara! Atay, sabaw. Mga agaw! Eating na! Eating na. Puta po. Ang bantay mo rin pag maayo kay mga amigo diri, amigo diri mga naon. Sus. Oh, mga buntag mga kawan, for today's video, natay bisita. Ano na tara bisita? Ram. Nigigig mo ka kagil mit brad nga nanam. Ni abak na mo ka. Kailan ni para Oh, taga ganitang bisita di ayo. Nade dako bias sa koda tapon. Ay, Pil, dakop ra pa sa mga gwapo. lah, Hala. Patay, dakop sa mga palwa. Dakop sa palwa. Gwapo ni ka? Palwa pola pola palwa. Gwapo ni ka? Gwapo. Pwede lang lain. Dakop sa palwa. Pare mo naong buski lagi. Ako ni maguwang. Ha? Maguwang. Wow. Ningon ra ba si Dodo nga panaan ko na to niyang tangigi og Ala. gapo. Oh, banggiitang mamanaay. Naog na. Oh, sabi siya. Karaan nga kulto. Grabe. Oh, sana. Si Dodo. Karaan ko no kulto. Siya siya. Ah, Karaang multo. Grabe, dari tiyo dito ba? Ko ni tatak si. Oy, shout out kay Dondon. Dondon. Patatakin ni libre. Ay, sige. Puno na, puno na, puno na. Mularga na mi. Kani nga mong lakaw karon. Paniguro na ni kay og di mi kakuha, di mi kakaon dara nga mong mga ano. Murami ni, murami oh. Bro, samurai ka ng barko ba? Sa salida mo nga murami na si Sir Montano ay. Mani na da sa mga oras. Adlaw sa niya kadlaw. Sige lang, ipista yung sila verde. Ah, Ala, ala, ala. Inyo, salig lang kayo niya na kasi nyo. Ano sa berahan ba ito berahan? Ang title ani Muro Ami Parto. Hindi ko magagawa. Ha? Ah, buksan ito na hok? Hello, ya Generay. Na, na. Ha? Aw. Mao na ni Bador, Bador na mao nas. Lore. Ingon tao, kita ulit bukong. Sabi ko, katawa ka pa. Easy rin ito na ito. Kilo 1-0. Oh, ayun ba yan? Bungkawil. Tikon, eh. Ah, boske. Sinauma pa rin yung boske day? Kapoy. Tara gamay ra taon mga gaon. Bobos. Ah, isa. Pero korban. Dali ra kayo niyo. Tawag ba sa natin mga bangitang manaumanay, oh. Paksi na ni mga gaon. Basta abot 30 minutes. Basta na Basta ay, abot 30 minutes mo na ni. basta na ay ta sa butong. Dali. Dali ra gyud kay makakuha. Gikan pa ko na danaw inutungay. Da. Ah, sige naman. Ato mga boske. Ha? Di ka puro danaw nagutong. Oh, bibi. Uy, pan. Say ko ani. Say ko ani ato tumigo lah. Natay tiwaon. Lah. Grabe. Sus, sa mua ni labtikan ko naman ning ay mo duko naman ni. Oh, ay, Sige ay, na, panahon pa niya gigamit ay. Ah, bunal na lagi spaggy. Ay magkumpiyansa kay kuyo kani kay way kuha kani bunal ni sagtang watay. Tawa lang mga. Nagsutir ba? Multiply. Multiply pero Ang ang kuha. kuha kuha damahoy. Grabe ni inom na ko. Inom na. Sabi ba samsam ka diya nga. May murag mahal ng isda, brato ra man. Ah, sa Reza. Brato ra ng isda. La. la. Mga gaon, dara to. Paabot wag mo. Mo pagay taka-plaster. Ay mo na tong Kani mga bata. mga paghuwat sad ba? Why tora na kunaw na? Mga agaw. Balito mo baka po tayo. Mga agaw niya na tong butahe. Oy, oy. Ano na nang ano? Dali akong pinanaan. Boske. Na. Karon ra mo kita tanaw nga nagsilbit. Tara. Nana kon ko na sa nagko sa kanang sa sigig dako ba. Kaduha yo gudang pandon. Oh my God, atong butahe karon. Bro. Oh sige, ikaw na lang. Supa! Tuwa. Tuwa. Kila. Oh, kana. Ano naman sinuba nga duha ra mo nagaputay, magtuwa ra man ta og kwan. Kila. Unsa pa man natin? Okay. Tuwa ka. Silip. Ako gani kay doon tara. Ah, kani sokol man eh. Sokol to buske kani lang uban niyang mga batos. Ah, sokol tara doon tara. Ha? Sige lang. Isog pa ako no ka? Oh my God, nasa mo kay magluto sa ako. Goodbye. Tomorrow morning. Mga kan, buka na ito, ni tubig ato ni ginunod. Sabi buka lang kuno ini tubig. Buka lang. Ay, apil na away oy. Patay. Og sunod mga kan, ato ni timplan, ilunod ang platimpla ko kumardin. Kompleto Ricardo. Ayaw mo pa upaw tana ang mga planet ng Mars. Lilipay raman kay mara pa kanta. Makaupaw ra man na kadaghan og bitsin doon. Wala na. Inilaw. No, di ba kay nang sili ha? Last bottle din. Tara. Ay, sabaw. Nagi inoktok ka ni Ron. Di ka na yung magtubo ng wala mo nagtingo. Wala. Sokol ka na. Sokol ay. Tara, sokol eh. Yung pusa up, grabe. Pusa pa yun. La. Ha? Nalikawat lang lang. Nang ni gamot. Laot. O mga kan, okay na ni ato ni haulon. Bata na O dana. mga kan, bubod na. Mga agaw, eating na. Iting na. Sige na, pag-aw na mo. Dimi, dimi, pag-aw niya. Kupay na no? Kilaw ko no, kilaw tagay ko no sila kinilaw eh. Pasaya sila kinilaw dre. Nakarambula eh. Hakpe de, oh. Matapat ko na ako, Brad. Grabe. Gusto ka batalyon oy. Eh, dre dong. Pasula na, Mark. Gabi kawilo. Kaya ginahatag tungol. Huwag kayo, boss. Dang uyong, oy. Di kay ko hilig na mo gawin. Kaya kilig naman ko ile. Kaon ka nga. Ginilaw eh. Grabe ang sabaw. Huutane pa ulhin ang mukaon rang kinson. Bantay mo rin pag maayo kay mga amigo rin, ngiligid ba mga? Sus, sibaw na ta. Ang papanguha lang po. Ano tanan? Sabi kayo tagduha oy. Hmm? Tagsa oy. Ano gaway man niya? Nindot din na nila kamadang uyog no. Uy tanan. Sabaw. Lami kini sabaw, boss. Igo, boss. Kurang tanan. eh. Tagawan mo yung singot. Ah. Ano? Naman. Lami. Di, dapat ang baso niya. Wala beer pa. Lami naman to. Sa bawod man eh. Kumbaga yun. O sa sabaw? Sa bawod ni. Kusog ra kay bawod. Punta. Papa pa eh. One ah. Papa. Champion. Papa ko. Woo. Sabaw na lang yun. Papas eh. Ya, wala pa ganyan 100 na ugma. Gawad na lang. Dami kini kalibang lagi. Anad anad. Ana ana naman boss kay same nagkaawig sila naman yun din boss kay. Pero Brad, mas kapoy pag yun ang kaon kaysa trabaho. Kapoy. Tanawa, di trabaho sila kayo na wala gisingot. Ah, karon. Pero karon oh, singot. Mas kapoy gyud ang kaon. Wala. Baka Batawa na dahil ka nagnihit. Wala na rin mo. Yan na. Karon karon. Sa. Oh mga gaw, linig na! Wow! Sabi oy. Yo linig na. Dodo sig tanaw dodo nimo.